prayer mga kaigsunon. Salamat sa inyong pagpaminaw sa karon sa tibok kabisayan ng minaw atong mga listeners. Thank you kayo. Ay mo kalimutan, asap kita. Always say a prayer. Pag-ampo ang itong unahon. Salamat kay Lord sa mga ng mga grasya. Matag adlaw. Thank you kay Lord. Thank you kayo. Mano, ang atong sutan po karong itong katagan ng pagtagad, no? Panahon din pinagdahakin is usa ka babae. Magpatago lang sa ngahan nga Lani. Kinigibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Piksunan ang atong singer si Lani. Problema ang bahin ni sa kumbana nga hilabihan ka matutuon. Dula gani si madungog nga istorya lisod nga tuhuan, pero siya no dali lagi mo tuo lagi hangtod nga nakahatag na noon ni og dako nga problema namong magtiayon. Aron inyo masabtan, sugdon ko sa ingon ini ang tanan. Unsa-unsa? Ang imong amigo nga maayo mo compute og numero smash mo anhi aron hatagan kaniya numero. Oh, dai. Pulpida, biliban ako natawana, dai. Sige ka na og. Sige ka na og ng surtres. Pulpida, may kayong compute. Oy, Mikoy, ayaw pagtuoy taon ana, uy. Kung nahitabo mga nakadaog siya, pana, naato lang na nga nagawas ang iyang gipusaan. Ay, ni aron to siya. Paimno na ko siya, de, ha? Kay matod pa niya nga, sa among panistorya ba, igog ko niya ang mga compute ko ng mga numero. Busa, paimno na ko siya, abot niya din hidayel, ani, ha? Okay ra, day. Paimno ni mo? Paimno, kay mao man ay pinaka-the best, kay para madugay, mulanat among istorya. Unya, buhatag din na siyang numero para ngingil kayo. Bay, Mikoy! Bay! Mo na? Dala ko, Bay! Dali ko na. Bay! Biasa may itok, perbida. Baitok! Dali baitok! Dali bay! Sa kabuto mo bidalan baitok! Okay, bay. Kini lang sang tulo ka batilya atong imnon day ha. Punan niya tani ko magkalami atong storya. Ako'y puno, Bay. Ako'y puno. Puno na akong to kabutilyaron. Usa ka case, tanan na to ang immune karon. Basta, mao na to bay ha. Tagi ko kinakusgan yung numero kay bugdukan ginakarong gabi. Oo! Hapon naman no? Panggabi, yung sunod na resulta, Bay, ang atong sumsuman. Kasaman, Bay. Pulpida. Nakabagay sumpay na mo. Sumsuman eh. Okay. Ala ni tao nagpalit pa tao itong sumsuman. Tapos gawa taon, isugo na ko. Ay, pautang na ako adumong baboy. Manok ba kay... Amo itong sumsuman. Nanaro to akong silingan. Nanaro to. Day! Nanaro. Abot ako. Ali ako kadiyot yung isulti ko nimo. Ilaw to na din sumsuman. Dahil Ari asa ko kadiyot kakapoy nimo. Ari let me koy pagali. Dahil eh. Ano man? Ay, paita. Ano ba Ako ba rin? ni mo gasto inyong pagkaanhian ng imong amigo, uy? Igo naman igo naman ka nga numero smasyaw. Surprise, yung mga nagasto ni mo. Relax ka lang dyan. Bida mo ka ba yung kita ni Day? Kampawi, kadako kang tigaan ng iyang adobo baboy manok. Unsa man to kagiutang tanang ato silang manang tisya. Ayaw lang lagi na kag wat-wat diha. Unsaw ka diha. Ayaw mabawi lagi na to tao na to. Nga ano di ay kinahangan pagiday na nimong painon ha. Nga siya may muhatag anang siya may muhatag sa numero. Kala simple ra ana. Bigyan na bi. Duulo ko ng tawhana bi. Makigsulti ko ng tawhana. Kuan kini Mo na akong pangutana. Kinahanglan pa ba gyud nga maghubog ka aron muhatag kas gipangayo sa akong bana? kuan day kini ingon anak gyud. Anak gyud ko. Mas muigo mga ko numero kung makaimong ko. Oh, ang tanan sa kung ang gasto na yan, sagol magana sa kuan kana lingaw ba? Lingaw na amo ni Bay Mikoy. Kay dugay naman wa magkakita wa mi magka-join taon. Mama na Day. Day. Sista ang ikuha daan. Tara eh. Naman to. Sista mo ka diha? Sista ka daan. Sista daan. Kay palingo-lingaw. Hatagan ni kang numero. Ay, nahala sige maumang ka ha. Sige, diha na mo ay. Wala lang ko mangitag hasol kay mura og sagol man pud kuno lingaw-lingaw ang ila. Gipasagdan ko na lang ang duha, naglantaw og naminaw na lang ko nilang duha nga nanganta. Nalingaw man sad noong ko nilang naminaw nga nanganta silang duha, nagpuli-puli kanta. Saban tayo. Minaw mo na. Sa paminan ni mo sa kong kanta ba? Okay na. Okay na. Okay raman. Pero ang indot siya biya sa kong tingog ba? Kanang pagtuba lang nga
para inom-inom na ba? Kano, be, pasay kay. Ako na yung kanta, be. Unya rasa kanta ba? Unya rasa. Ipis ako. Sige. Mo sunod turno ba yun? Okay. Puno ka na, ha? Sige. Imna lang, imna mo wala. Okay. Wow. Manako ginumay. Sige, pasay na, sista. Ito paborito bitaw ni Julian Bacos daan kagato si Nultipan may mga tusukod kinako ka. Okay. Kantang awit tuba. Katutuba. Pasahin ako. Kana. Ning. Tabar taas ba yun? Buso-buso na to. Buso-buso na to. Kaya. Ning kalibutan. Puro-puro ba yun? Ito ba ito nga ba yun? Saan na lang eh? Kana. Ning kalibutan. Kana ba yun? Puro sa ako. Okay, lang na. Larga. Ning kalibutan. Tuba ragyo'y lamian. Mamakahupay sa atong kagulanan. O imong imnon. Tanlas og lamian. Busa to gani ako kutsay hinungdan. Busa tungab nining payaw sa matamis kong tuba. Aron sa gugma mong ngay mulang agiayran. Ayaw gi kalimti o gano na ilimda. Tuba kong lamian ole. Kaya baya. Ulit na ko. Umubog naman ko. Okay, bay. Kaman lang so iaakan ninyong numero ng mga ka. Salamat yan. Daw ka na. Aray na ko. Ay, bay. Agoy na unsa na pando tumbas ko. Bay, talk, unsa ka diha. Hik, ha? So kikik. Ikaw katong nga dito. Okay ra ka? Hubog na ka katong nga dito. De. Balitan niya sa papel numero yata ito kaya. Abog naman ko. Balitan na siguro ng gawas. Balitan gina akong mare, ha? Turti nakahagok sa kumbana tungod sa kahubog. Apan gituman pang iyang sugo kay more ba igo ang butang nga iyang gipangayo. Nipatadayon ko sa gihatag sa iyang amigo apan ang resulta no. Wage bisan usa nga lisakay si Sulta Suertes. Og alas 3 sa gabi na sadyang nakamatang akong bana og nangitag kaon. Labas ko. Kutoy pagkakakuntiyan na probida. Ay. Mao na diha, nagdubang kalas gasto. Nagpadaka tong imong numero giapas ato. Houston. Sorry. Uy, ano pa rin mo numero ba ito? Ay utaon, pero wagi ni sakay bisag usa sa iyang gi-compute. Sa resulta din. Basig, ako itong yung mintino lang. Basig mo gawa sa to. Wara ba ako nakapalit kay hubog na ba taon ko? Ni aay, akong gisuwat sa papel ang nigawas maon ni. Wagi ni sakay kang itok tanawa oh. Oo, da. Huwag yung sakay sa gusto. Ako lang sana bitino day. Tumuro masakay sa ako, oh. Mao na diha, wa kang kaigo kay tumoy ray imo. Pero kanang imong tumoy, kung mao pa ray diri sa akong tunga, haskang iguan na unta karaan. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin, lami kini kay kanang luto uwid kanta. Ngunit ang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Okay. Dinais kong mapalapit sa'yo, dinais kong malaman mo ang mga paghihirap ko. Okay. Baliwala lang sa'yo. Sinang Priscilla, man na sila nani. Nga sa itoyo ay, kasamo kayo kapagkatakanta ko ay. Ay, Mikoy, luto na rin sudan oh. Ako na gitimplahan. Lami kini sanan kay kantahan ko gini samtang nagluto ko. Mamawtag sayo kay luto naman ning kanon. Ikaw Sa ba? ning sudan. Ano ba? Day, ikaw ba day? Gusto kang paano sa'yo ng buhok mo? Di ko gusto oy. Kalain ka na kung tanaw no nga bata pa ko unya ubano nang akong buhok. Pwes, kung di ka gusto mo paano nagsayo ng buhok mo, ay patagkanta diya samtang magluto ka niya sa buhan. Kaya ang tao nga magkatakanta niya magluto sa buhan, dalir kay ubano buhok na. Unsa nang istorya ha?
Naglalis na pud mi sa akong bana kay iya man siya kong katuhuon nga ang tao kuno nga magkanta-kanta sa abuhan kung magluto, dali ang ubanon. Ay di man siya kumutuon ng istoryaha oy, pero siya mangugat gyud oy. Unya. Too na lang lagi na ako. Too lang. Kay maon isulti sa ako mga katiwangan sa una. Ang tao ko na magkatakantaw niya magluto-luto. Labi na magtagoy-tagoy. Anas abuhan. Dali kay ubanong buhok. Papuya ng istoryaha ambot ni mo oy, muram sa karaang tao ya. Basta ako di kumutuon na. Oye! Mahala ka di ay. Kanta di ay. Mahay yung tungka ng dagang uban ng buhok ni mo ba? Di ako na kay mabli ko rin kabay nitong dinaan. Basi dahil mo na mamalit sa'yo dali. Kanta niya. Tapos sila ni akong bana kunong sa imadungog nga istorya no, labi na kung di kas karaang tao. Tuo gidayon. Bahala kadiha di ko mutuo nga tugpan ug uban ang magkanta sa buhan. Say balik. Ninais ko palabit sa'yo! Ninais ko malaman mo! Ang tanigtugkan ng luban ini. Ang mga paghihirap ko! Kanina mo mabli. Oo, yun naman litaon. Mikoy! Dahil sa natindahan di kay mamahaw sa ta. Ilhan na bito nagdunay mo palit kay manangpit ramang gud na. Ay, sige, day. Mingaw man sad. Mga langaw naman nga ritaw diri. Dali na, dali. Ay, namalit. Sige, kaot sa ta. Ay, mingaw yun na. Ay, Dong, ikoy. Pero di ay doon palit. Ang malta. O, sa'yo ato ng malta. O, sa'yo mo paliton. Muutang kog kuan dumbe kanang bugas sa lang ka kilo o kuan sardinas o miswadong karong hapon lang nako bayran kay moabot man turon ang senior namo badong karong hapon. Uy, gidangat. Ha? Aha, Gigutom taon ni Dong oy. Pautang nga taon to Dong og bugas duha ka kilo unya aron malungag na kog maluto ang sudan sardinas sad. Numalta. Oh. Sorry lang kayo numalta ha. Eh, sukat sa akong pag-abli taon. O pag yung taon kayo halin, o kayo na malit, o niya utang may kong naon. Why halin? Di ta halin na utang, ano ta na pirmi. Kuan hangyo lang ko nimo Dongbe. Kuan bayran bitaw na nako karong hapon. Nang, siluan ang gitawon ko nung ha. Inaan ang ginang mga tindahan ng di pautang kun wa kay halin. Ay pautangan na lang ko na Mikoy kay luoy sa sila kay upang makakaupamahaw. Pautangan na. Lila ni abot sa kawit. Kani ay. Ito balibari ang taong gibuto ko sa pautangan na. Pero dahil ni, limala sa mga tao ng utang sa iyo, dahil buntog kayo sa kupagay halin. Uy, Bayran lagi taon na nako rong hapon Dong Mikoy. Ako nang isa adin mo. Wala. Patangon mo kasi kung asawa, wala. Utang diya. Hangyo na sa kunin mo na malta, ha? Nasunod ba, ay pag-utang tao magbuntang sa iyo, kanang mapayahalin, kanang ninda pa tayong plano ta, kay umutangan ta, ay sos, hantong gabi yan, awak kay halin, utang ray, halina na to, ha? Probida sa nimo. Mikoy. Ako'y naluoy ni Manang Malta kay nakautang man tuod pero gikasab-an sa kumbana. Unya, humalak-alakaw si Manang Malta has kang daghanang namalit sa among tindahan lagi nagkapuliki ug hatag sa tanan nga namalit. Unya pagkahapon nibayad si Nang Malta sa iyang utang mao nga giduol gid nako kumbana. Unsa naman ingon ta di malas nga magpautang sa iyo sa buntag kawa pay halin sa tindahan. Daghan man lagi namalit paglakaw ni Nang Malta. Og unya pagyod dinhinas ng Malta ni bayad na sa iyang utang. Mo na paggaingnon ha Mikoy nga dili tinuod ng dimalas ang magpautang ka kay wa pa kay halin. Kaw ba to o maka ng istorya ay? Basta, di ko ganahan na, mausa na ilang jibads. Ha? Di pa utang, basta buntag sa iyo, payahalin. Para Mangutang o guwa payahalin, uy. Aba ay para nako basta tao lang nga maayo mo bayad dili na angay malibaran. Bahala og papatay halin. Labi na intaon nga ipamahaw ang utangon. Unsa ang atong kanding nakabuhi. Ha, ug dili nakakita nga nidagan paingon anang gamay nga lasang sa ibabaw. Oo, day. Pero bahala ko kading nga, oy, porbida. Dili na ito pangitaw, day. Kay lisod kayo tunga sa nang ibabaw, diha. Unya, masaag ka. Daghanra ba ko ng mga tao nga mitunga diha. Unya, gimino. Wa na taon katultol balik diri sungsod. Kailan day? Kaparaogin mo kotok, mino ba oroy oy? Naglibog sila kun asa agi kay nagsangam na daan diha mao na. Ano katultor menon sila, pero ila gibali ilang mga sinina. Sus. Kay kana ko nung minuon ta day, balihon naman ko no. Inana, basta minuon ka, balihon ni mo yung sinina. Katultor din ka. Tanami koy, basig laing tao binakadako pa to atong kanding. Tanas ibabaw, pagitaon ka atong kanding. Salamat! Salamat daw nakita na nato din atong kanding. Salamat. Me. Me. Kaya sa kadinga, men.
Ay, hindi abig yung gatunga sa babaw taon itawag ng mga tao sa mga taong lasang. Sa akong nahibaw-an, may usa ka dato nga tao na kuno nga na nag-iya ng sama. Ug hapit na kuno ni pamurilon ang daghang mga labo nga sagbot. Mahawa na unya kuno ni dinhi. Ah, bida, kahuyan ko ni tao niya. Doon na yung matay na, ilan na hawanan. Suko man din yung nato, tao din yung napuyo. Oh, alay, kung ano man din sunahan, no? Adi mo ni mo ang daan nga atong isuwi, di ba? Tuuda, ay balik ka sa agi. Tuwag ka sa pikas daan, paingos ubos na to, adito sa pikas. Kanang balik ka sa agi. Pidahak na ni Day, gimino na taan eh. Abay! Ginuangan ni tas lingon nato tao nga napuyo din eh. Baliyon na to sinya, baliyon na to. Ana, ibalin na lang ko akong bisag kabut sininda de. Uy, ikaw sa doy, balihan na sininda ni mo. Ano masumpa ning giingon ani nga gimino, ta balihan na. Agi, Sige na. lomi ko, tabaro suon tahinuong ka. Sunod ako, dali, dali! Ah, dali lang eh. Ay, wata ko eh. Wata ko dali lang eh. Haskang guko doon sa kumbana na ako dihang nipaspas kog lakaw nga naguyod ko sa among kanding. Gibali unta niya iyang sinina pero nahadlok gihapon nga masaag. Unya milabay ang mga adlaw sa kahigayon ana nakita kong akong bana nga nagsigi og pingit sa kasakit. Agay. Naunsa ka oy? Ano ka? Sakit mo kayo yung dapit sa ako sampot. Ay, dapi ba? Dire ba? Bida, wag man buwang kasakit taon. Lisod ko blakaw day. Agay. Ay, basige panuhot lang ka. Ay, ako kay mubo gali ko. Sabay kay sakit yung kayo. Agay. Ay. Nya, kumusta naman pamati ni mo? Doon ang po yung sakit gamay day. Mao ba? Si Ate Susan ako nakasuway sa tusik ingon ana ang sakit dong. Iya man tugi pakitag doktor. Nya kidney ang sakit. Ay, ginawa ko. Napatay na ko ani. Masih kidney raman yung doon ay diferensya sa tao. Patay raman yung taon. Patay na yung ano day. Oh. Patay na ko ani nila day. Oh, Saba diha oy, patay si imong pagaral. Namatay na unta na sa atin ako Susan, buhi pa man lagi na. Naglupog na lang noon kay grabe man ang kuan kadaot siyang kidney. Awa na. Klaro na yung padulog kamatay maguwal mo day. Huwag ako ani. Patay na ko ani. Di pa tingali na ay gawon sa maning taong ka. Di pa tingali na grabe ang imong sakit kay bag-o pa man kang nagmuan na. O makakailaing sakit lagi mo, gawas na ng imong sampot. Ko ano, kini arthritis sa kong tuhod, sakit yung kaya de. Pero magwanta man eh. Dugay naman sa arthritis sa kong tuhod. Pero kini sakit sa ako ang dapi-dapi day. May sampung tapit. Patay na giwani day. Baba oy, di pwede maglubog sa ka, di ka pa kang matay. Adon ako sa Susan ha, dinhi lang kami koy. Dali ko nga ni adto sa bahay sa akong maguwang nga naglubog na lang tungod sa sakit niya siyang kidney nga ni grabe na. Plus doon na po siya ilaing sakit sa lawas gawa sa kidney. Mo nga naglubog na lang gid in town. Unya sa dihang nagkaatubang nami og sa akong maguwang. Manang Susan. Ni ako manang. Ay, mao ba? Nasa iyang samput ay iyang gipamati nga sakit? O lagi manang nagduda ko nga basig may diferensya siya sa kidney. Kay mao sa imong gibati di ba? Sakit ang imong batang og samput. Oh, basin kidney na, we. O mamatay sad siya sama nako. Pero, mauna ko kay una man nga gibati ning ako, di ba? Ay Ginoo ko di pa tingalin grabe nang iya. Oy kay bag-o pa man guna siya nagpamatian ng iyang di mo ron. Agay. Ay, sige ko na, be. Pari ako na si Mikoy. Pari asya lani. Agay. Ay, nagduda yun ko nga may diferensya ka na sa iyang imong kidney, Mikoy. O karon pa lang na nemo gibati. Kuan kini iwa na. Patay ni kuan patay. Unya, nagakumpisal ka na. Awa pa. Awa pa ko sibaho. Pisal pa ko pa din this week na. Kumpisal na lang daan para ini kamatay ni mo manangit ka. Oo sa. Baitok. Mao na, panuhot na nangawa makagawas. Ipahilo na. Aron, kagawas ng hangin nga na aron ng suksok sa imong sampot. Ha? Gusto, gay, kung no na. Sige, tawag mo hilot nila ni. Tawag si Isboy ko. Ing na nga, Isboy nga, panhiyo tawag kay pahilot ko. Sige na yun, nay.
Giadto ko dayon si Isboy ang manghihilot sa among sityo. Gidako dayon siya sa amo o gipahilot ko niya ang sampot sa kumbana kay matud pa ni itok gipanuhot ra ko no. Apan unsa magpagkaunsa nga human siya gihilot og makalakaw ang manghihilot ni samot man og pingit sa kasakit ang kumbana. Agay, wala pa tayo na ko ni. Hindi ka matang kasakit akong bati sa sampot bay. Agay, nahilot mo tanong isboy. Mababay ni ko. Ni samot ang gibati mong sakit. Oh, lagi agay, batay na ko ni. Agay. Kidney man siguro nga para maklaro no. Ato na lang ng doktor. Ay, agay, natanong kong doktor dahil be, admit lang ko dito. Basig, mauna, dugay-dugay pa ko matay. Mauna na kamatay mo magawang na. Agay. Gidali dayon ako og sa doktor si Mikoy o gilaboratory dayon ang iyang ihi o gi-x-rayhan siya kay unya ra man mo resita og tambal ang doktor kung mabasa na ang resulta sa eksamen sa iyang ihi ug sa x-ray. Unya human ako makuha ang resulta gitan-aw dayon sa doktor. Uy! Hala! Ano na dok uy? Wa may diferensya ang imong ihi doon. Ungo ni doktor. Wa may salamat. kay sakit sa kidney doon. Ay, salamat dok. Dog naman dok. Salamat dok. Nga sakit mo lang pamati na kusang puto ha? Bitaw dok, sige ta nagpingit sa kasakit ang akong bana. Bibibi kayo mga ikan, bibibi ang resulta sa imong x-ray. Bibibi. Adara. Kaya mo. Uy! Hala! Ano naman dyan siya? Ang imong bukog! Kaya nga naman dok ha? Napiyang akong bukog. May piang siya doktor? Kini imong sakit ba? Sakit di sa tiguan. Arthritis. Murag JD ay. Yan ang isuwat. Masod na rin yung try sa sambo dok. Dok, ha? Askang ipaya sa kubana nga arthritis na di ang hinungdan nga nagpingit siya sa sakit sa iyang samput. Doon naman siya nakatambag na ako nga mas maayo nga muinom og mga tambal nga bidisaya. Diabagan lang pud na akong painom mga kumbana sa mga dahon-dahon nga mao puy sige kinom sa ako ang maguwang. Unya? Unsa? Nguday, mau ni sultin ba ito? Basi nung nakaihi ko kung kanang dilingon nato bitaw mo nang gi-arthritis ko. Sa mo adto kog usa sa mga albularyo ni sa ato. Aron masuta yun yung nakaihi magyud ko dilingon nato. Ako gigisapot sa style ani akong bana. Muadto kuno siya albularyo kay nagduda siya nga nakaihi kuno siya og dili ingon nato. Pagbalik niya gikas albularyo, perting hila kay matud sa albularyo, nakaihi gid kuno siya dili ingon nato. Gihunungan ang mga tambal nga diresitas doktor. Unsaon pa man niya akong bana, gihunungan mag-inom. Pasagdan ko na lang ni siya sa iyang kaugalingon kuno sa iyang buhaton. Unsa man ka mga pasaltihon, Lani? Kaya Ate Pres, ato Okay, ang sender na to karang adlaw, Goliath. ang atong sender Ate Pres, Si- kini si Dailani. Lani. Ay si Dailani ang problema Ate Pres ang bana baka na ba nagarkay matuhutuon. Isang unsa lay tinuhuan nga yaguan nya niabot ang higayon nga mutuog siya mga kanang superstitious ba. Nya niabot ang higayon nga nasakit si Ate Pres, ang kaintin si doktor okay sakit, pero arthritis ra mo sa dapi-dapi, kining bukog na to nga join nga kanang nagkupot sa tuang kuan bitaw Ate Pres may paa, mo sakit niya, mo nang lisod siya lakaw. So itagaan siya tambal, naralarang na, napatambang siya siyang amigo. So ginam siya nga nakaihig dilingon na to. Gibinisaya niya. Binisaya niya, di naman anto ka. siya, di ay nakaihig ko dito siya. Ni anto siya sa napakuan o dili ingon nato. Tinuod ba ko nun eh? Sa tinuod niya ba na ayaw sa taon, mutana og tinuod ba niya makaihi dilingon nato? Sa ano Dili, kita na? Kapoy style. Ang uban bitaw wala Goliath yan ang gayon nga, uy, panabi kay tilalig may dili ingon nato magkasa ka ano na may usa mo ingon sa mutumbaga. Oh, sila may nakakita nato, sila mo kuan mutabi. Tilaw dati ba? Sila mo pawa kita mo kita. Oh, nya kon mangigal ka, ayaw mi yung tabi kay wa mo kakibaw. Buan al ka Pero president. abi ng Goliath ako na anad ko ana. Kaya na bitaw dili saga dimong ihian baron ano nga ano Oh, depital ginanay dinanay bata ka pa. uy, naigdak kong kahoy. Mo ana jud ko nga tabi ano ka. Pero karon ati pres sa una mo ana mo kadte pres pero karon di na ko mo ana kay. mo ba? Okay. Day na Ang una so na lang ko guys, sige ingnan kong tatay, ayaw pag ingon ana nga kuan. Tabi kay wa kakita na nila. Sila may nakakita na. Mo ana ra ka. Praise God. Mangi ka, praise God. Mo ana ra ka. Ako muna anad kong tabi. Oh, tabi bitaw. Ako ba tabi? Oh. Ako walang buyag. Oo, buyag. kana buyag. Buyag. Tabi buyag kana. Abot si Bandina unsa iya ani?
ang sigikan sa mga community siya. ba ako bang dako? Kana sa mga community sa simbahan gyapon Goliath. Pwede na pug ingon kanimo nga in Jesus name manghi ko dire. Okay pwede ra. na. Okay ra. Diretso ka sa paampit bi. Tutuhoon man ni siya, no? Kung ano ka din sa Leviticus 19, versikulo 31. Ayaw kamog dangop sa mga tigkonsultag mga espiritu o sa mga barangan. Kung buhato ninyo kini, mahugawan kamo. Ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. Kung ari po ka diri sa Deuteronomio 18, versikulo 10. Ayaw kamo pagsundog sa mga patuo-tuo o sa mga diwata o sa mga mananagan o sa mga salamang kiro o mudangop sa mga tigsampit sa mga espiritu kay gikasilagan sa Ginoo ang tanang nagbuhat nining mga butanga. Tinaw na eh. Sa ato pa, sa ato Mao sa nagingon ni pero si Father Darwin di siya mutuan ng kanay nung pagkuan pagwagtang sa mga dotang espiritu maayos Father Darwin na bisag si Father Raymond Malen Father Joshua maayo man sa dana Father Dodor Barok Father Tami Ugpo at ang mga pari ato mga suod pwede mo kasog mga demonyo pero kanang mga dilingon nato murag isura eh di kumtuan nung ang sulti ni Father Darwin ani nga kung mahitungod na gani ayaw mo dangop sa mga mananagan dangop mo sa pare. O mayang pong. Kini imong anak, kini imong bana inday, dito naman sila doktor Goliath, ang sulti doktor nga arthritis ra. Mo isulti sa doktor apan siya, tigid mo tumato bisag tambalan. Ang diretso ng istorya sa akong gibasa dire, wa gyud laing nga mahimo gawas ra gyud sa pagampo. Kay kung imong ilingi ang imong mapagbasa dito sa New Testament Goliath, wa na ra nung Hesus pauli kay naayo ka na sa imong sakit. Kung gipasaylo ka na sa imong mga sa. Mao kini sulti, wa gyud haplas, wa gyud tumar. Pero bang ano to ako gyud nakakita bang ano man to nga naglingkod ko sa adres sa mga silong anya abli ang pultahan. Kita gyud kog bata ti Pres ang yang short blue, yang t-shirt puti taas iyang buhok. Gatalikod na siya ni saka sa mga dito sa taas. Aso na oy. Di ako giingnas di sa mga ko na tumatama kay basig matagak to. Di gyatong lisa dito. Batang gamay good. Wasang gamay ti Pres kana mga 3, 4 anyos. Oo ba? Oo. Laho siya dito kanang saka gyud sa taas pag adto lisa wa gyud bata bisag mo. Sa bata di mo bata. Na oy. Kanang Pero ina. ako nakakita yung pati Pres, pero ambot lang ugod sa tulot. Ako bilang tukatong pa naman ako, pero... Dili na ang simple gina, gyud ti ana. Pres, Na ang gina. Maklaro gina ko siya. Bisan din ang mga tingog mabati nimo. Kanang sangpit nimo. Kanang ako inana nakasuway ko kanang sakay kog taxi nga murag isa kay putali ko siya. Uy, kay ganun ni sangpit man siya ni tingog man siya lugar lang. May kakura na kadungog ang driver ni hunong kay naamay ni ingon lugar lang. Ang driver, wag ka tuungon dito ikaw dahil ko dili uy sa kasama ti ay itong niing man lugar lang. Niunong gid ang driver sa to pa kun ako ray nakadungog wa baliwa to pero nakadungog ba ang driver? Sa to pa kami duha nakadungog. Nahitabo sa Doon na lang mga pasahero sa. Taxi lagi. Nahitabo mo na ako ati Pres, ka-drive ko. Di ako, bago panunungan ang SRP. Sa buhay di ako. Diagi kan ko spare kay gaton ko sa igsoon ni Lisa. Niagi ko laom, karo pag agi na ko laom, kadungog ko sa tinaguyan ni Kuling ba, ni Roger Singh. Niagi tinaguyan diri sa kong loyon, libaw ako malibo. Ang kato para humot-humot bitaw ko ng diya sa ko tubangan ni sayaw. Ni sayaw gyud siya ko ay binuang diha jer. Ako sige na ay binuang diha jer. Narba ko sa laom. Na agad na. Ako sige na, nawagtang ati Pres, nawagtang gyud. Ay libaw ko malibo. Nahitabo gina siya, nalibaw ko malibo. Na agad na. Ako nakasuway man sa kong inana pero pero dili na nako imahin bilyat dili ko mo nga ako malay nang inanay komedya na to kalabuday ka nang makayaw-yaw ko na kausa nga nagyaw-yaw ko pagkang akong mga ganang accessories para drama mga ariyo sing-sing nawa nya diha man gyud sa baga ko di man gyud inako ibuwag tulo ka adlaw sa pangitas ng bago gyud karon nagyaw-yaw ko ang aparador na ko naay mga hangir taas gayaw-yaw man ko oy kung kinsa nagtago ato ay iuli na ako tong kamiton. Ano? Mahabong bitaw na padang hangir Goliath, gikas para taas para do. Tak. Asa ko yaw na ko. Igo na siya tali magahigda sa katritso. Mami, uy ko manggod. Yaw ka rin ko. Nagkatawa ako nga nahadlok ba ko. Wa man ko manuyo. Wa ko manuyo. Kay ko nang ako ba nga. Kung inyong kitaguan kanang pagkita lang pa ako man nang kuan gamiton ko nagkatawa ko dong. Karon, ko ni agi ni ron. Tuod man pag ukab na ko sa bag, primerong ukab na ko sa bag. Wag ko mag-ukay diya si babaw. Ako daw siya lili dali ra ko siya man dali tan-aw lang. Sinara tan-aw mo niya magkuntang sa.
Buhay pangita. Pati gud akong ukay anang mga bag mo makanitabang na plastic pangita kinaglagot ako. Lara, kun usually lo mo no. Mo na nga ako mo kita tuog di yung ana. Oh, do na gid. Ito ang kuha nila, kanang naay nana, kanang mga gahong-gahong. Oo. Oh, mao na nga. Pero magis ko tagal tigil ani ko magdautan na ang epekto magsakto tungiyon nga adbuol ta sa pare dili sa mga tambalan. Oy Oo. so ni Father Darwin ganon. Kana kon padautan ka. Oo, kanang naani kanang mga- dunay na nahitabo nimo nga di padautan pa karon duday dang tabo nimo. Oo, Pero na- kanang inana lang. Nakamonitor ka gulat ka ni Danny Dole at ni Rofel nga tagaan jud pamiliti na turno sa mga atong Father Darwin sa Bohol. Di ka diha man ni dangop ni Antonio Rofel nga o dunay balitian nga ingon ana. Oo. Kato lagi nga atong ipatong Father Darwin. Naghisgot man mong nakita mong dalingon nato. Oh, ikaw. Nakaduwa pong nagtawag dalingon nato. Kadtong ako nakita gyud ako. Kita ni mo nga litihakaw. Nagkita gyud ako apan nagkita gyud ako. Nasa man? Ingon nato. Dili ingon na Ingon, nakita mong dalingon nato. Oh, Ako ikaw, nakita ingon nato. ingon nato. Ingon na to. Yan saan? Nakulitan ako. Salamat naman. Dapat ito naman, no? Wala ko ang puzzle, Dion.